ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Anian na ang inyong bagong partner sa maayong panglawas, kasayuran sa PhilHealth. Paminaw o pakisayod kabahin sa mga benepisyo o serbisyong PhilHealth. Uban ang tigpamaba sa nagunang health insurance sa gobyerno, kasayuran sa PhilHealth. Galamay hapon na lang karon nga Biyernes o Setyembre 22, 2023. So banimi dinhi sa atong 30 minutos nga tulumanon ang kasayuran sa PhilHealth nga tudosab kanato sa PhilHealth dinhi sa Central Visayas Region. O ba na to karong hapuna medyo nalangan tanong o jutay pero ay kabalaka kay lapas puntaan nig mga alauna pasado para magkabawi ta sa atong programa. Pero nga po na atong ikauban ang atong mga public relations officer dinhi sa PhilHealth sa Central Visayas. Una-una nato pagtimbaya si Ma'am Dina Sinches. Ma'am Dina, maayong hapon. Maayong hapon Atiken ug maayong hapon sa atong mga tigpaminaw. Labi na gyud sa atong mga magtutudlo, no? Kung naka-tune in karon sa atong program nang hinaot mi nga naa kamo sa maayong panglawas ug kahimtang karon unya nang hinaot sad mi nga maka-interact kamo kanamo aron masayran ninyo ang inyong mga benepisyo sa PhilHealth. Tinod na kay atong isgutan karong hapuna kining mga benepisyo alang sa atong mga magtutudlo, no? Pinaagi sa PhilHealth. Uban nato karon sa datong lain nga Public Relations Officer sa PhilHealth 7, si Ma'am Kate Trangya. Ma'am Kate, maayong hapon. Maayong hapon Atiken og sa atong mga listeners og Happy Teachers Day pod sa atong mga magtutudlo. Tinood na, no? Unya tulad ng i-advance ng atong discussion karon para ni sa atong mga magtutudlo, no? Unsa may mga benepisyo nga angay nato nga may bawaan para sa atong mga teachers, Ma'am Din? Yes, nagkadaiya atong mga benefit packages Atiken, no? Nya ato gyud ning gituyo nga ato ning mahisgutan karon tungod kay ang September 5 ngadto sa October 5 matag tuig deklara man isip National Teachers Month. Mo na nga ang PhilHealth do natay mga kalihukan pod nga pag-inform sa atong mga magtutudlo may labot sa ilang PhilHealth. Also, ang PhilHealth, no, nakig-partner sa gyud ni sa ato ang Department of Education, no? Ang man sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan, no, nga regular natong ka-engage labi na sa atong mga local health insurance office aron masayod sila sa ilang benefit ingon man mapatuman noon sa mga gikinahanglan sa gyud sa ilang mga empleyado. So mga schools or mga departamento, no, sa gobyerno nga masayod ang ilang mga trabahante or mga empleyado sa ilahang PhilHealth. So magsugod ta Atiken daghan man og benefit packages gid ang PhilHealth, no, but ato lang pod siguro klaruhon kay sa atong mga teachers na mani lain-lain sad sila nga scenario, no, na uban na agi employment contract or na ay formal employment na sila employer-employee relationship. So kani sila miyembro gini sila sa PhilHealth ilawom sa atong gitawag direct contributors, so employed ni sila nga members, no. Nya napoy uban nga nag-teach pero dili without formal employment, no, wala gid sila employer-employee relationship. Siguro sa kaning Department of Education napay mga job order ang ilahang status. So nasi uban ka lang ma-hire sa ato mga LGU, no? Kana atong local school boards. So kung ingana walay employer-employee relationship, may maghapon silang mamiyembro pero diri na sila mabelong sa atong informal nga group, no? Katong mga self-practicing professionals nato or mga kaning self-paying members. Now, so eventually kanipod silang tanan, no, inigtungtong na nila sa ilang edad nga 60 anyos or kung sa mga nagtrabaho pa sa gobyerno hangtod 65, no, nya mo retire na sila, di na sila magpadayon og manarbaho. Covered gihapon sila sa PhilHealth pinagi sa tong lifetime nga membership. O sa man bagis gutag magtutudlo both ni sa private o public? Yes. Okay. So, whether naa ka sa private sector or sa government sector, ato ang membership magagad gyud sa imong status, no. So naa kay employer relationship dito ta mabelong sa employed nga sektor, samtang katong job order ang ilahang status sa pagkakaroon or katong wala gyud sila or ang uban siguro kaning lecturer, no, sa usa ka tunghaan
but dili pag yun formally employed ang ilang status. So pwede silang diri sa atong informal nga sector or atong mga direct contributors gihapon as self-practicing profession. So mo na ilang kategorya pod. Kaya Ma'am Din, doon na ba'y kalainan ang mga teachers kung may tag kontribusyon gikan nato nga mga employed or namo nga mga employed sa pribado o nga atong uban nga mga empleyado nga naasad sa ubang buhatan sa gobyerno? Okay, sa pagbayad sa contribution or ang atong premium contribution sa PhilHealth, wala gini siya kaning kausaban or kalahian. But mo differ pud siya atiken depende sa gyud sa basic monthly income sa atong mga magtutudlo, no? So katong mga naay employer gyud naay counterpart ang ilang agalon. So nagsubay gihapon tang tanan karon sa katong universal healthcare nga balaod, no? Sa section 10 ni anang balaod naman dito naka-indicate ang ang contribution matag tuig sa PhilHealth. Now for this year, ang kalahian lang dito sa balaod supposedly 4.5%, karong tuiga gipatuman sa PhilHealth ang 4% una. No? So wala pa may direktiba gikan sa Malacañang, no, or wala pa po'y pag-amyenda sa balaod nga universal healthcare nga nato. So nagpaabot ang PhilHealth, so kasabtangan ang atong gigamit or atong gisubay is ang katong 4% nga computation. Nya hapit na ta maghinapos sa tuig, no, may gani kay 4% lang gihapon. Hopefully naapoy direktiba na sad, no, nga ma-clarify kung unsa pod atong subayon for next year. So sa mga teachers, like for example lang ang ilahang basic monthly income 20,000 matag bulan, ang ato i-compute is 4%. So 20,000.04 equals 800 pesos na siya, no? So kung 800 pesos ang binuwan nga premium pero naa kay employer, so katunga niya, katunga ni ana iyang abagahon ang katunga iyang i-deduct sa imong binuwan nga sweldo. So mo na kung magkasakapod ang sweldo sa magtutudlo sa mga teachers mo, sakapod ang ilang monthly contribution. Pero kana lang nakalahi sa katong naagyoy employer-employee relationship na counterparts employer. 50-50 ang ilang sharing sa contribution basta sa PhilHealth. No nya ang katong mga JO or mga self-earning or self-practicing, sama po sa atong mga members nga walay formal employment, ang ilang subayon ang is katupong pila ilang monthly basic nga kita, no, or income. So times 4% gihapon mo na siya binuwan nga contribution. Ang katulang mga nalantay ceiling po dati ken, no, kung lapas na og 80,000 ang contribution, retain na to 80,000 ang pag-compute. So panalitan 90,000 na kay taas na kay siya og posisyon, no? Ang ato ang i-compute is 80,000 gyud kay diha ra ang ato ang maximum atong ceiling. So mao nay pasabot day anang ceiling pananglitan bisan pag 200,000 ang iyang sweldo. Adto ra kita mo kwintag times or 4% sa 80,000. 80,000. Unya kung sa kinaubsan pod napud tay gitawag nga floor, no, or base niya nga computan. So katong nag-income og below 10,000 gihapon atong i-compute. Atong kwintahon. Okay, mo man to siya nakabutang sa balaod sa universal healthcare nga balaod nga atong i-compute. So naa siya base, na pud siya ceiling. Tinod kay donar bay mga magtutudlo labi nagkatong mga tag-as nag mga posisyon nga mula pas nagtag 100,000 ang ilahang monthly income. So 80,000 ra gyud ang kuhaan nato og base sa atong pagkwintas sa contribution nga 4%. Ma'am Din, do na bay kalahian ang atong mga magtutudlo sa kanang kuan age of retirement nga kanusa sila mo hunong og contributes PhilHealth? Yes, so ang ato ang mga teachers, ato mga magtutudlo, no, sabihang mo retire na gid sila, dili na sila gainfully employed or earning. So sa private sector kasagaran at 60 years old. Mo man na ato ang age of retirement gyud. So kung naay nag-early retirement wa pa nagsaysinta, kinahanglan mo padayon una sa gid siya og contribute, no? As kaugalingon na lang. Yes, personal. Pero katong nitungtong na sa ilang age of retirement, unya nakaabot na og at least 10 years lang, no, atong pangita. So from Medicare pa nga time basi na nakaabot pa sila sa Medicare nga time, i-appeal to og compute ni PhilHealth ang ilang na contribute, no. So kung niabot na og at least 10 years or 120 months, onya dili na pud sila mo, wala na sila ni padayon og panarbaho sa gyud, no. Pwede na sila mo apply for lifetime membership.
So kinahanglan gyud nilang i-update ang ilahang record no nga ngadto sa lifetime sa dihang motongtong na sila og at least 60 sa dihang ni-retire sila at least 60 years old or katong uban nga ni paabot gyud sa government service no kani paabot gyud sila og 65. Oh, so by then after sila ni retire maka angay sila mo update sa ilahang kategory nga to sa lifetime nga member nato. O so may mga benepisyo nga pwedeng ma-avail sa atong mga teachers. Yes, daghan ang ma-avail sa atong mga teachers no sama pud sa ato ang mga members nga naa sa nagkalain-laing nga category. Ang atong mga teachers entitled ni sila sa PhilHealth coverage kung pananglitan ma-admit sila sa ospital no for at least 24 hours. Mo nito gitawag og mga inpatient nga mga cases nga medically necessary you ka i-admit sa hospital or ipa-confine subay sa diagnosis sa imong doktor. So kung naa sila panginahanglanon pod for outpatient nga care like naa sila day surgeries or mga procedures no surgical procedures or nga dili kinahanglan og hospitalization or confinement for 24 hours pwede sa nilang na ma-avail ni siya nga mga benepisyo like itong uban siguro nga nearing na sa ilang age of retirement na ay naka-experience na anay katarata so pwede sila ani on an outpatient nga setup or na mga day surgeries no or kanang na ay removal sa mga cyst or something no or na ay mga procedure sama sa endoscopy or colonoscopy so basta perform dito sa atong mga accredited nga hospital maka-avail ni ato ang mga teachers at the same time naapod tay coverage para nila kung pananglitan na maigo sila og mga grabe nga balatian no katong pwede sa atong Z benefit nga package katong long term ang treatment sama sa kaning pagpanambal nato for breast cancer or cervical cancer. So kana mga medyo common man na siya no. Unya nga mga cases sa kaning cancer nga napoy benefit package ang PhilHealth nga dako-dako gyud. So pwede ning ma-avail lang hinuon sa atong mga contracted nga Z benefit provider. So pwede na nilang ma-check sa ato ang website sa PhilHealth or magbisita sila sa atong Facebook page sa PhilHealth Region 7 alang sa dugang impormasyon ni Ana. Now aside ni Atiken, entitled po sila sa atong konsulta package. No? Kana. Ato na ning nahisgutan ang konsulta sa kadaghan. So actually ang ato ang mga local offices no diri sa Cebu, dito sa Bohol, Negros Oriental, regular man sa mag-conduct og orientation nagi mga schools divisions sa DepEd no or other schools nga magpa-orient gid sila bahin sa konsulta alang sa ilang mga teachers. Mo request sila dito sa PhilHealth. Yes, request sila so mo bisita ato ang mga personnel no sa atong local offices nga to sa ilahang school or kung asa ilang preferred nga venue unya sa ilang panagtapok mo discuss ang PhilHealth dito sa konsulta package ug pang mga benefit packages nato para aware sila asa sila makadu no at the same time ang uban nato nga mga teams mo set up na dito og desk nga maka-assist sila sa pagpili og consulta provider sa atong mga members so kani siya makatabang pud ni sa atong mga magtutudlo nga maka-avail sila og primary care no kanang pagpa-check up atong mga basic nga laboratorio ug mga medisina pod so kung naay mga teachers nga naanay alta presyon no kana no inig abot og 40 anyos. So naanay mga pamati-bati, naapoy taas baka nga blood sugar or naanay diabetes. So naatay mga certain medicines nga ma-avail ilawom sa konsulta package. So entitled sa datong mga magtutudlo niini. Ingon man ang ila pong mga dependents, no? Kay gawas sa principal member kung naa pa siya mga declared dependents sa mga anak or ihabak kahang asawa or bana nga dili miyembro sa PhilHealth maka-avail sa mga benepisyo. So kung atong sumadahon ang ato mga teachers o kita paparehar gyud og mga ma-avail nga mga benefits no labi na gyud tong konsulta package murag na interest ko adtong kuano imong giingon nga dunay gyud mga eskwelahan or even mga companies nga request dito sa PhilHealth nga anhi mi dinhi ko sa ka personnel kay paybaw ami or pasabta mi unsa ning konsulta package no Yes. ni mas nindot nga buhaton gini sa uban nga mga kompanya labi nagdagko or dinaghan ang ilang mga empleyado kay labing siguro ani napagimog papangutana unsa man gyud ang konsulta package da is PhilHealth. So actually ang ato ang mga local offices abli man nino for mga requests no sa
regular ni sila ga-engage ato ang mga employers sa mga certain groups, kani mga organized na mga grupo, no? Dili lang sa kani atong mga employed nga sector, even sa mga senior citizen nga groups, no? So mga ahensya sa gobyerno pod na nanginahanglan og mga information bahin sa ilang benefits. Welcome gid na sila kaayo nga mo request. Labi na kay ang mga kompanya kalabag mag-require sa mga employees nga mo undergo mga APE. Yes, no, mga annual physical exam. So pwede na ang katong mga basic nga services no, pwede nilang ma-avail nga to sa ilam sa konsulta. So mas makadaginot po sila. So we hope nga katong mga schools divisions nga wa pa ka undergo orientation sa konsulta, makig-coordinate sila sa pinakaduol nga PhilHealth Local Health Insurance Office aron ma-orient sila bahin niini pod nga benepisyo. Okay, so salamat kay Ma'am Din no sa pagpasabot niining mga benepisyos gitagana sa PhilHealth alang sa to mga magtutudlo no, either sa public or mga private nga mga institusyon. Mobalik ta karon taon ha, mo commercial lang una taog jutay unya sa atong pagbalik before ta mo break day Ma'am Din no, murag nalimtan man nato tong atong hotlines PhilHealth paghatag o para makasend na sila ang mga pangutana dinha no, unya maanam-anam na tugtubag kay hinoon diri pod sa atong Facebook page narapotay na dawat nga pila ka mga questions dinhi. Atong ihatag Ma'am Din katong atong hotline. Yes, sa mga nag-tune in sa radyo, mahimo mong padala sa inyong pangutana sa 0915-842-6048. Akong usbon, 0915-842-6048. Atong oras karon alas 12:58 na mo break ko na tagkadali ha sa atong pagbalik ato nang isgutan o gato nang basahon kining inyong gipadangat nga mga mensahe diri sa atong programa karon. Balik ta karon taon. Akong bugas-bugas, akong katul-katul, may kabutangan. Bugas-bugas ug katul-katul i-DTX 500 na. DTX 500 aduna kini antimicrobial properties nga makatabang sa pagkuha ug pag-ayo sa bugas-bugas ug katul-katul. DTX 500 mapalit sa pinakadul nga butika sa inyong lugar. DTX Ako 500. si Janice. Dugay kayo mo man akong menstruation din gaspat-spat lang hinay kaayo. Ipatay ko sa kong banao. Ditex 500 kito capsules a day. Maintain lang nako. Pag regular na akong menstruation, salamat kayo sa Ditex 500. DTX 500 mapalit sa mga butika. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Dahil pantawid pamilya, member ako ng DSWD, panatag ako at ang aking pamilya dahil alam naming sagot ng PhilHealth ang gastusin sa pagpapa-ospital. Tama ka dyan, Mrs. Siguraduhin din na PhilHealth accredited ang pasilidad na inyong pupuntahan. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin. Tawag na sa 441-7442 o magsadya sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Atong oras karon alauna na sa kahaponon naguban gyapon ta dinhi sa atong tulumanon ang kasayuran sa PhilHealth. Uban gyapon atos Ma'am Dina og si Ma'am Kate karong orasa. Unya dita maglangan no ato na tingaling sugdan paghagpat ning inyong mga messages dire. Ma'am Din o Ma'am Kate? So sa atong mga members no, ato lang i-remind nga kung duna mo yung mga pangutana sa PhilHealth, mahimo mong mo text sa 0915-842-6048. Again, akong usbon 0915-842-6048. Onya, Miss Dean, ato ning sugdan sa atong mga pangutana no nga nadawat karong adlaw. So ni atay text ni Ma'am Flor Deliza sa Cebu City. So self-employed member daw siya, nagsugod og bayad ni adtong April, May, June 2008. Nya iyang last payment kay sa samang buwan sad pero sa 2018, so 10 years after. Nahunong kuno siya og bayad anang panahona. 63 na siya karon. Unya qualified ba daw siya as a lifetime member? And if unsa kuno ang ihang angay buhaton. Alright, so itan-awon gyud na siya ma'am no, i-verify na siya sa ato ang records kung niabot gyud og 120 months ang imong kinatibuk-an nga contribution. If ever wala kaabot, diri ka sa senior citizen nga category. So ang senior citizen nga members nato
ilawom sa atong National Health Insurance nga balaod ug ang kani sa Universal Healthcare under ta sa indirect contributor. So subsidized gihapon sa national government ang ato ang contributions. So kay supposedly manggod kitang tanan gud nga members magpadayon ta og contribute, no? It's just that katong mga ni-retire na at og niabot sa ilahang katong gi-require na to nga 10 years, diri sila sa lifetime membership niya. Amo putoy balaod nga nag-require sa PhilHealth nga i-cover na to ang mga senior citizens. Ang Republic Act 10645 mo nang covered gihapon bisan og dili sila qualified for lifetime, diri sila sa senior citizen nga category, no? But sa case ni ma'am, taod-taod man gid iyang pagbayad 2018 2008 to 2018 karuhon lang sad gyud nato dito kung wala ba gyud siya kuha nga buwan, no? Kung kompleto gyud niya ang 120 months, then pwede siya for lifetime membership. Nalang ko'y klaro na nga punto, ma'am din, no? Kay narabatay mo bayad narabatay sa itong missed payments gikan na itong November 2019. Unya parang litan o kana bang niabot na retirement age nga 60. So pwede nanta siya ma-lifetime membership, no? O sa palitan og natay missed payments, mawa ba na automatically or una ta makausab sa atong category adtong lifetime member, isettle pa to nato? Dili pa una. Okay, wala pa man tay specific guidelines at kolektahan nato tong mga ni tungtong na sa sinta. But we eventually basin mapaninglan gid ni sila, no? Kung panalitan within November 2019 up to the present, wala sila gi-contribute. Although kang ma'am, kung 63 na siya karon, so basin gamay-gamay na lang kung naamang gay siya wala na bayran na, no? Katong sukad ni take effect ang katong implementing rules sa Universal Healthcare nga balaod nga mo kolekta na ta og missed payments. So sa ubang mga members mo ginatong timan-an samtang wala pa ta ni tungtong sa edad nga 60, magpadayon una ta. Pero ang kolektahon lang po ni PhilHealth nga missed payments magsugod na November 2019. So kung naay before nga mga missed payments before ana nga panahon, dili na gyud to kolektahon sa PhilHealth. Okay. Ako lang tong giklaro. So Anita sa atong Facebook Live, Tiken Miss Dean, natay mensahe ni Ma'am Marilu Morados Luque, ningon siya nga ni-retire na daw siya, unya 50 na iyang edad. Unya naka-contribute siya og 25 years sa PhilHealth. Mahimo na ba daw siyang maka-apply for lifetime? Nindot ang pangutana ni ma'am, no? 50 pa siya. 50 pa yung edad? Early retirement si ma'am. So sa case ni mo ma'am, dili pa ka mo qualify gid for lifetime membership kay tulo ni siya nga tuag yung requirements, no, for lifetime ang ato ang kaning criteria. So una, ang edad gid nato, no, at least 60 years old. Ang exemption lang ani sa edad katong mga uniformed personnel kay 56 man gid ilang age of retirement. But for us nga civilian, 60 gid na ato ang required nga age, no? So at least 60 years old for lifetime membership. Ang ikaduhang requirement katong ni kaabot ta og at least 120 months nga contribution. Unya ang third is katong dili na gyud ta gainfully employed or earning, no? Kay naman po'y uban ng lifetime member na sila Tiken, pero during sa ilahang retirement na nga age or kaning 60 na sila kapin, nibalik sila panerbisyo or nibalik sila panerbaho. If that's the case, ma-change na balik to employed ilang kategory, unya obligado ilang employer nga mo deduct gihapon og PhilHealth nga contribution. Naman sa na siya sa balaod. Labi nag-regular gid ang trabaho, yes, no? So kung balik ka og formal employment or ni kanang earn ka balik, no? So i-require ka sa balaod nga padayon og contribute sa PhilHealth. Now, sa katong mga sama ni ma'am, no, nga wa pa nagsaysinta pero let's say na miyembro na for a long time, 25 years, pila to kay ma'am, 23 years. So 25 years. So dili pa pod gyud ta mo qualify for lifetime. Okay, wa pa man gyud siya pa man siya sa isinta, no? So mag self-paying member sa gyud si ma'am, magpadayon siya until mo reach siya og 60 years old. Panalitan og ni-retire kay kuan kanang na disability. Sa ato wala man tay kaning sani kanang murag pareha sa SSS, no? Unlike sa kaniadto na naatay mga kanang pensioner nga through to disability, but karon kung naay disability pero wala siya na-identify pod as PWD, wala siya sa marehistro gyud. Wala siya sa Philippine Registry of PWDs. Dili pa bud siya mabutang dito sa atong gitawag og mga indirect contributors katong i-subsidize sa national government. Gani Atiken na apoy mga PWDs nga
nabutang nini no na identify pero sa among nakuha nga information wala pa day ni budget from the Department of Budget and Management no? Di ay DBM kay ang kanimang kung mga istorya pa lang day ni na mga polisiya pero wala day ma-allocatean pa og budget for this year so mao nay kanang giatubang pud sa PhilHealth no na problema challenge pud ninyo kay dili naman gud si PhilHealth ang mulihok aning pag-implementa nato sa universal healthcare no naapoy mga ubang ahensya so si PhilHealth musubay pud gid siya unsay nakaingon sa balaod but for PWDs dili ni sila mabutang sa indirect contributor but ang national government man gud ang mo shoulder sa ilahang contribution kana kung nanay budget kay kani atong mga members nga wala gi-require mo bayad it doesn't mean nga wala na lang yung premium ang nga kolektohan ng PhilHealth tungod kay health insurance ang programa sa PhilHealth na katong mga dili ka afford mo bayad or ni retire na or ni tungtong na silang age of retirement or mga senior na ang national government actually ang nagsaw sa ilahang contribution kay may buong punta og ang ato mga seniors ang ato mga lifetime members kanang wala man ibayad ngano maka-benefit pa man gyapon is PhilHealth so meaning naay gobyerno nga nagbayad para nila o nag-contribute para nila. Naay pondo from the national government nga gi-allocate para sa ilahang contribution matag. Okay, sige. Sunod pangutana. Natay laing texter no gikan sa Ubay Bohol si Ma'am Marini from Sinangdan Ubay Bohol. So nindot na iyang pangutana Miss Dini ana siya nga how about kuno sa consultants for example magpakonsulta dahil siya og private. Maka-avail ba daw siya og PhilHealth? Alright. Kung ang imuhang napilian, ma'am, is accredited nga konsulta provider, no? Kaya na may ubang areas nga na ay mga private clinics nga nagpa-accredit isip konsulta provider, then pwede gihapon kang ka-avail. Pero kung dili siya accredited nga konsulta provider, dili gyud nato ma-avail ang katong benefit sa PhilHealth nga do. So, makabayad gyud ta. Kitay mo bayad sa services nga atong i-avail. So, dinha sa Ubay Bohol, I think walay private facility. Although I think naanay private pod nga facility sa Bohol, pero in Ubay murag wala pa. Wapay nagpa-accredit. Nga private facility. Pero ang ilahang mga RHUs sa kinatibukan nga sa tanang mga munisipyo sa Bohol, accredited naman gyud tanan nilang RHUs isip consulta provider. So pwede siya dito na lang no kung ganahan siya nga maka-avail og libre nga services. Okay. Alright, laing pangutana gikan ni 11917 ingon siya nga naa kunoy gihatag sa province nga papel sa iyaha. Unya pagsunod renew wala na daw siya ma-renew. Membro pa ba kuno siya ana sa PhilHealth? Kung kaniadto manggod no na mga sponsored nga membership. So ang LGU sama sa ilahang munisipyo or sa provincial government naka-allocate og budget alang sa mga kaning mga pobre nga constituents. Pwede silang ka-avail og PhilHealth, no? Pero kung wala na sad ma-allocate og budget to siya for the succeeding years, dito ra pod gyud to kutob nga tuig. So pwede si sir or si ma'am mupadayon as self-paying. Manggawas man ning nanay nga program kana ngapit ng eleksyon. So kana kutob ra sad 1 year, no? So kung wala na allocate na og budget, ang mahuwat na lang sa sunod eleksyon. Or mag-self-paying na lang sila. Self-paying bitaw. Kay pananglita ra ba ma'am din? Pananglita ni nana kada mga sponsored ba? Unya na-expire na kay 1 year man ang kuana na no sponsorship no kasagaran gyud. So di ka next year dili na siya ma-renew. Yung di na nimo ipadayon ikay makolektahan sa missed payments ana parang maka-decide ka nga imo nang i-continue. Kung imo shift ka o ikaw na gyud ang mubayad naputol naman to. Dili ra mawala imong record rehistro na ka as member. Pero kung mo shift na ka obligado na gyud kang mobayad sa imong kaugalingon. Okay, usbon man din na nimo imong kategory na pod no. I-update nimo nga to sa self-pay. Pero kung pananglitan financially incapable yun, no? Wala di kaiguan ng member. Kung in kaso ma-admit siya og labi na og government hospital na amantay point of service nga program sa PhilHealth in government hospitals, no? Kung financially incapable gyud ang pasyente, na-assess siya sa kaning medical social welfare officer didto sa mao nga government facility, pwede siyang ka-avail po diha-diha dayon. Kana bang mag-assess sa ospital ba kanang sa point of service no? Unsa man kadugay nga makuan makompleto
I think ma'am kung within the day lang na kompleto na interview siya o nya na kompleto dito ang kaning requirement kay kinahanglan. Diha dayon. Ma-approve ra dayon. Ma-approve ra dayon. Kay ang kanang social welfare officer sa hospital mo gina siya nga assigned. Dili na siya taga PhilHealth. Kay kanang dili man ang PhilHealth ang mo-assess. Okay? Ang atong mga social welfare man nga licensed ang naagyoy kapasidad nga mo-assess sa atong mga kaigsuonan kung incapable bagid sila. Dili bagid ni sila kaiguan nga mobayad og contribution sa PhilHealth. Sa ubang mga areas nagtapok na din ang mga services, no? So, na ng medical social welfare officer in one area sa government facility. Napod tayo uban nga hospital manggod nga naapoy PhilHealth Cares. Or katong staff nato nga na-assign sa Malasakit Center. So, na sila din dali ra gyud ang proseso ana, no? Usually, ang advice ana sa PhilHealth dito sa atong mga facility is i-assess man nila daan ang patient go the moment nga masulod siya sa facility, no? Dili nang mugawas na siya diha pa i-assess. Kay kung wala na anda mga dokumento niya mo discharge na magkaguliyang gyud in town ang pasyente. Matinon labi nag pa siya og mga dokumento requirements. So labi nag matunong og weekend, no? So ang mas maayo gyud nga upon admission sa iya ma-assess na siya para mapangayuan na siya og iyang mga dokumento. O matanaw na po siya dito sa social welfare officer nga assigned sa hospital kung qualified ba gid siya for point of service nato. Okay, so, sige, Miss Kat. Nakuha to sa atong mga texters nga naay similar nga questions about sa mga financially incapable. Nya naatay mensahe diri Miss Dean gikan gihapon sa usa nato ka indigent member. So indigent daw iyang status sa PhilHealth pero nagtrabaho siya karon o nya nagsigi og deduct ang iyang agency. Unsa daw kunoy pamaagi niini? Yes, common ni siya, no? Kay kung na-appeal mo sa listahanan sa DSWD or katong sa pantawid nga program nila or sa conditional cash transfer nila nga program pod, mabutang gid mo sa indigent nga membership sa PhilHealth. Pero atong ipasabot sa atong mga indigent members nga dili man guni hangtod sa hangtod nga indigent mo, no? Oo, so kung nakatrabaho na, naaman pod tay balaod nga nag-require nga kung naa na kay formal employment, required gyud imong employer nga mo deduct sa imuhang binuwan nga sweldo, no, alang sa imong PhilHealth contribution. Mo nang mo deduct yun na dapat imong employer, ma'am or sir, no, sa imuhang monthly basic income as contribution nimo to PhilHealth. Nya na pod siya counterpart. Pero kung valid pa for this year ang imuhang indigent nga membership, dili una na tangtangon ka ni PhilHealth sa list, no, sa indigent. So, kay at least naagihapon kay katong privilege nga no balance billing kung dito ka sa ward accommodation sa atong mga government hospitals mo sulod. No? So, kanimang go dili siya applicable for other members nato, only for indigents, sponsored og mga senior citizen and lifetime members pa lang sa pagkakaroon apil atong mga kaning kasambahay. But for employed, mga self-paying, dili siya applicable ang no balance billing dito sa atong mga government hospitals. So, pero kung wala na gyud natangtang nakasalistahanan sa DSWD, i-update na gyud na imong category pod, no, to employed kung nagpadayon ka og pang-empleyo. Okay, last question, Ma'am Kate. So, sa atong last question, gikan ni Sir Ramil Romo sa Barangay Kalunasan. Nangutana siya kung mahimo ba niya nga ma-dependent iyang anak sa PhilHealth kung dili niya ka-apelido or wala gidala ang apelido sa iyang anak. So kung dili sila legally married sa inahan sa bata, nya ang gidala sa bata ang apelyido sa iyang mama, pwede gihapon nimo makarga sa Ramil kana kung imuha siyang na-acknowledge, no, na sa birth certificate sa bata imong pangalan isip iyahang amahan. Or kung wa man ito nabutang, pwede kang mo attach, no, og notarized affidavit of acknowledgement of paternity. Para idungan nimo sa birth sa bata nga imo siyang i-acknowledge isip imuhag yung anak. So pwede nimo siyang ikarga as dependent. Mora to yang ipakita dito sa PhilHealth. Yes, ang update niya siyang record. Oo, birth certificate sa iyang anak, unya kung wala iyang pangalan dito isip father, atong acknowledgement of paternity nga notarized. Oo, so pwede gyud basta wala pa pud gikarga sa iyahang mama, no, katong bata. Oo, bitaw, no, kay kung gikarga na, dili na niya makarga. Oo, kung pareho silang member, no, sa katong mama sa bata. So kung dili member ang inahan sa bata or wala niya makarga ang bata as dependent, pwede ra gyud ikarga sa iyang papa bisan og lahi ang apelyido.
Okay, so mao to'y nagtapos sa atong question and answer portion. Dagaro pangutana diri no, pero di na niya tumatagaan og panahon diri sa kanginan ato lang ni tubagon na off air na ha. Pinagi sa pag-text usab ninyo or kung niamo dinhi sa atong social media account sa atong Facebook page ato ra sa gihapon ang tubagon. Pinagi hapon ni Ma'am Dina og ni Ma'am Kate. Wa naman tayo nga oras Ma'am Din unsa may atong dugang announcement di pa ta mo end. Yes, sa ato ang mga kaigsuunan din ha sa Isla sa Camotes no, naatay team from PhilHealth Danao nga moalagad karong September 28 no sa Ricardo Maningo Memorial Hospital. So from 9 a.m. to 3 p.m. na sila din ha. Napod tay team nga moalagad sa Carmen ug sa Tubigon Bohol sa September 26. Unya sa Bayawan, I think nasayop niya ang detalye nga mong nahatag sa Bayawan. Napod sila next week, September 29 ni siya. No? So naay mga alagad sa PhilHealth nga mo serve din ha, sa mga areas aron na dili na mo kinahanglan mo biyahe pa. So may mga services pwede nila avail anang mga adlaw. Kasagaran mga membership nga services at ikan. So kung wa pa nakaparehistro, pwedeng magpa-register, magdala lang sila og valid ID. Ang katong mga magpa-update sa ilang record, mo karga og dependent, mag-change ilang civil status, no? Or katong mo pili pa sa ilang konsulta provider, makagiya sad na ang ato ang mga alagad sa PhilHealth. At the same time, katong magpaprinta sa ilang member data record or PhilHealth ID, pwede ra pud gyud ngadto. Okay. So mauna tagi na ninyo katong mga petsa og mga lugar no nga gi-announce ni Ma'am Dina. Wa naman tay igo nga uy kano sa ta dungog og balik diri Ma'am Din sa atong program. Dito na sa second Friday of October 13 kana siya. So October naman sa di ay no paspasa oy. Nagita padulong sa ikaupat nga quarter. Tinaod na no. Unya ko ano ba ron? Last month sa atong third quarter. Ato painumduman sila sa ilahang kinahanglan nga pagbayad. Oo, so sa mga self-paying nato atong contribution ala sa third quarter for July, August, September no, last ni siya nga buwan. Although wa pa man tay penalties karon, ato lang ginalikayan nga ma-delay atong payment aron kung naa na imposition of penalties dili ta makabayad no, kay naagi na siya sa balaod. Naglinyant lang una ang PhilHealth kay pa man tag pandemya god, so hinahinay pa og bawi ang atong mga kaigsuunan labi na atong mga self-paying, self-earning individuals. Okay. So mao na tangimi ninyo ha sa laing hugna sa atong programang kasayuran sa PhilHealth Oktubre 13. So sunod buwan na pagkadali sa panahon na muligid kada adlaw. Wa naman tayo nga oras. Unya salamat kay Ma'am Din, Ma'am Kate. Uban sa dako diri sa control kasama ang Jerome Yap og si murag wala na di ay nilarga na. Nestor Homesilio. Ako sa bagin Radio Man Cangalinea. Salamat kayo niya atong pasalamatan sa dang atong PhilHealth diri sa Central Visayas sa pagdaning atong tulumanon diri sa kanginan para mapasabot kita nga mga miyembro o mga non-members unsay mga benepisyo nga atong pwede ma-avail sa PhilHealth sa panahon nga magkinahanglan ta niini pag atiman sa atong maayo nga panglawas.